Well, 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 well. Ka-sweet ba ninyo? Berto? Kang, ano na? Bert, naulian na ka? Kang, nabaliw noon. Glow up na ngayon. Malas man to sa short hair. Basin sa long hair, pilion ako nimo. Karon, kay naulian naman ko. Panahon na para manimalos. Roger, pag-andam because Berto is coming. Nanadyo ko sa balay nila ikang. Kang, sudunga akong pagkagwapo. Nabaliw noon, ito na ngayon. Hindi tagay kong hairstyle. Baka ninong right to. Muadto na ko. Tuara na pong duha o, nagtapad na pod. Sweet pa jud kayo. Di na ko mabuang ane, kay nabuang na ko sa una. Karon kang, maglaway na ka sa kong kagwapo. Well, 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 well. Ka-sweet ba ninyo? Berto? Kang, ano na? Puti kamay, Ninong Ray? Sa Ninong Ray? Nga Berto lang to. Bert, naulian na ka? Kang, nabaliw noon. Glow up na ngayon. What the fuck? Nice hair. Bert, nagpalong hair lagi ka. Malas man to sa short hair. Basin sa long hair, pilion ako nimo. Ikang, sagdira na. Wala pa na mula eh. Oh, shut up! Kang, mubalik na ba ka nako? Kang, gwapo kay kog bag. Adadis. Oo, wala kag adis-adis. Kani adis-adis. Layo ra kani sa una, mauna na yung bagong Berto. Hey Bert, man bagong new look, parang pagod. Kumpiyansa ka. Line. Kang, mauna na yung saktong time nga bawion ta kang Roger. Oo, oh, mabawi man nimo. Kang, uban sa ako ah, kay manaka tag langit. Nakoy balay dito, ang doorknob, diamond. Bert, ingon ka, naulian na ka, wala pa man lagi. Kang, akong fully recovery, kay ongoing pa. Gipasa pa na ko sa malasakit. Tama, banati, bato pa. Kang, di na ko musugot, ug di na ti ka makuha. Lang tawas Berto kang, nabuang doon na sa imo. Ano ni Berto, oy? Kang, di na ko musugot, ug di na ti ka makuha. Nabuang na yun si Berto, bay. Unsa man nimo kang? Tungod mangguna sa tuan duha. Oo, ikaw! Ikaw akong pinalanggang dalaga. Sana ikaw ay magbalik sa aking piling. Nan, yabag ni gido. Tara na kang, manguli na ta. Na, mauli daw o. Si kinsa man na yang kaistorya. Nakalikit na kang. Di ka mo ban! Karon lang ka! Hala, hala, hala! Wala na kang. Yung Bruce Lee na. Wala na si Kuya Ray. Nabuhat ang jacket chan.